Kaka na, dili mo na kaka, dili mo na. Dili mo na pagsabog gud. Ano? Gagmay gay? Hala pa kita. Paliton ta na. Ako, gamay man ako. Gamay ka na. Hala pa kita. Mayawa na dahil binakadagkuan na. Di man karon tigkuha ron kay kuan man karon kanang uwan man. Pwede. Gamay sa di. Ha? Daghan sad mang gawa. Daghan sad mang buy Gamay sa Ma, di. unsa unsa bagibagat ninyo nga wa may balayan, wa may balayan kanang kuan. Gamay sa di oy. La? Yan oy. Duro kanindot na no. Unsa man ang kabangan na makakalabira? Hmm? Tanawa, tanawa na pa jud tarong. Kanang naay katay ba? Kanang katay lay kani ba? Uy, amigo! Asa na inyo lapit? Dito na kay. Ay ra ko sa kuan mag. Jogging ko diha. Wala pa yung wala may kaka. Kadua na ba yata makita rin eh. Ah, kaya saldo, ha? Pasingot ko eh, kay grabe ka. Grabe ka kuan, kanang si tawag ani ka. Kapoy sa balay masing kuan. Higda. Balik ka dito. Sa? Starbucks. Ang mga tuang kadayo sa dito? Ay, lang, hindi ko mag-train ko hike. Ako lagi kay grabe mo maglabad man ako. Oo, pag dili ko maka hike oy. Mag-hike ka na mag-train sa ka motor na ba? Ah, dili ko makaya na ikaw noon. Ang ganda Naibita mo katkat din na ba eh? Kato sa pinakatas na doon. ko eh. Ay, kaya ra. Nakanay mo ligid mo gunot na. Pang-train ang ligid. Ah, ba sad. Madunod ba? Oh, dunlop lagi. Ano mo kamang doon bisag kuan? Atay. Sir, ay dito. Na, anin yung balay na ra diha? Dire. Ah, dool kay lugsong, lugsong no gamay kay murag dili maka shortcut dire. Ah, oo ba? Ah, lagi. Ah, dili na inyo dire. May kay nakapwisto man ka dire bay. Pero kani nga part dire bay kuno ang private na nino. Sinas na dire. Arsinas na lagi kay ako ang kuha bird Kana mo na Arsinas. na ako na. Sinas. Ah, Kumaan ba? ah lagi lagi. Nalakaw na ito. Pon pon makako kita-kita na sa dire kon. Starbucks man ko mo sa magkatuan. Ato man ko sa Starbucks kon. Sige. Oh, to guys, to nga mo kibali ko andiri ka ng mga amigo diri ba. So daghan jud eh, mga amigo na to. Kuya Saldo, shout out di mo diha Kuya Saldo no. Kay imo bata diri nagkita kay mi diri naghakot og tubig taon kay grabe na ko ang ano kay giuhaw na ko ng mga tao diri. So nayato mga bata diri mga amigo no nanguhag kaka. Dong daghan na inyo kaka daw nakuha daw? Ha? Gamay pa, daghan-daghan na ninyo kay sus masindot ra ba karon mahal ra ba ron kaka makabagat kog dako tag pila man ang kaka karon tag 200 tag 200 man siguro. Mangita ya. Ha? Ali mangita. 20. Kung gagmay siguro pero kung kanang dagko siguro ba. Dako ang gud ya, dako kay yatag. Lagi gani oh kay sabong man na nila. So tingkaka na day karon no. Nagtuo karon nga dugay pang tingkaka ron. Vlog kaya? Oo. Si tao diri. Oh, mga amigo na to, mga gwapo ra ba ni taon? Dalayo-layo ang iha diri. Trobos. Ah, dinara. Ah, do already ay. Naugsan pa dyan. Pag ikuan mo kay basik simbak ko na ahin mga kuan diri ba kanang mga Lumay! kanang mga bitin ba yung sok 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 dito sa ilaom. Lumay! Ako pangit ko. Oh kana. Ah kani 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 kani. Aray. Pero gagmay ala daa jud do dagko. O dili oy. May. Dahil mo balay-balay. Gamay pa man. Buwan na! Atod lang, atod lang. Buwan na. Kanang mga hapon dong og mga buntag sayo ba ting kuan ba kanang dilit ting uwan. Ano eh? Gamay eh. Kay kunting uwan grabe man dili man makita nimo ang ilang mga bayay. Kita ko kanan. Ha? Lagi ko may boy. Aray! Ah makita nimo ako di man na di. Aray! Aray! Uy, ako nakakita na yan. Di, Uy! pwede di na, di na na. Ano na ito? Buwan mo eh. Ano na ito? Gani ko na gilugan nila o kana. Kaya niya dong. Aya! Kaka kaka na dili man na kaka dili man na pang Ano naman to? dili man na pang sabong gud. Aray! Wala. Dili man na pang sabong gud. Tagto mo pang sabong na dili man na pang sabong. Hitig na mo yung mat na sige ako. Pero man ako ko. Lingaw man sa tele mga kadro kaning mga bata ba naghakuan diri mga kaka. Tapos Dako kay jeans. Gamay. Araw. Oh, yun, nalilugan. So lisod kay hanapon pa karon magkakain aron mga kanang kuan. Ang nindot karang mahapon dong, no. Mahapon ba daghan jud kaka diri ka na magbalay. Teka na kay nang mat-mat doy. Gapok. Kita nang takot ah. Dili man to kaka, di man to pang sabong god. Diya katong Spider man na, kanang spider ba? Katong ba bisa. Ah. Katong isa nga na to. Ah, katong gamay. Oh, Pwede ra ba yan na dong pakuan na dong pa pasuligon dong? Patubuon ba? Ibutang ra ninyo sa inyo kuan ba kanang bisag nain nyo bayabas dito, ibutang na ninyo, mudako ra na sila. Mugoy. Awan, kalapok na niya. Bisag sa posporo sa balayan ra sa posporo kanang mo kuan naman na pag paglawgan na nimo. Mulayas mo na. Ay, tinguan. Buyan. Kani diri no, mulayas oh, mulayas do na. Nindot kayo ang kuan diri kanang mga kaduno diri kanang sa bukid-bukid ba kay ang bukid diri dili kay tanto adag kog kahoy kanang maabot ra sa nimo ba nga Iyo, ganun yun. kuan ba kanang malay ka na, mga bata diri nagsuroy-suroy pwede ra jud diri kay wa may mosagda nimo diri kay property man na si Arsenas ni diri Arsenas land. Lawa. Ah, tapos mga kuan diri mga kanang mga hikers na diri magabot-abot diri. Alright. Hello. So mao na karon mga karon giguyog-guyog na sa nato ni mga bata nang wa ko sila kaka. Iya na, iya. Siguro mga 5 to 10 minutes ato saka na ta. Nanay, takuha to. Iya sa Japok. Sige. Gamay man sa to dong, dili man to mapasabong dong. Ay, sabog-sabog. Ha? Tara mo, kagbayay. Ah, gagmay ra. O, pwede ra sa gagmay eh. Kay pwede naman man paris-parisan nimo. Ayaw, ko na, baga kayo. Kana kana kana. Ba. Ayaw mo. Kutlo nun. Aray. Uloy. Ayaw, sunod yan. Ate. Ayaw. Kutul. Yogi sa duster. Pagtarong kay para maka Ano mo nagidra? kauli mo dagan nyo kuha. Ate, dire. Layo na kayo diha dong oy. Basig wa na diha dong, layo na kayo diha. Ha? Uy, Nasa ilaw mo, nay gamay oh. Kay makita ko diri. Kana kana kana. Kana. abang ko. Ah, dili day na kuan. May sungay. Ah, nay sungay day, bangas ka. Ay, kaka-star man na. Star lagi. Oh, kana kana kana. Anong binayaan? Binayaan wa naman. Wala ni ka. Wa na to, wa na to siguro, lakaw na to. Gabi era to siguro, nanginaon siguro to siguro makakaon diri. To lakaw layas na to. Ay, gikuha ka na. Ha? Gikuha na. Ikuha na? Ah, wa na. Naunhan na siguro mo. Okay, so mga kadono, diri sa Takotob tapos ato ta sa unahan. Ato lang gibalitan ahon dito ang Starbucks no kung makaabot ta karon sa Starbucks mas maayo. Pero di moan gani so naa ta na. Dong, shout out ta sa amo vlog dong me. Shout out, good morning sa ato ang mga amigo diri sa unsay tawag ni? Good Shepherd. Ah, Good Shepherd. Ayos ako dong. Oh. Agi, ayos ako diri sa unahan. Mag-video-video ra ko diri dong, lingaw-lingaw ko diri dong. May lingaw sa balay. Bukid to dito. Ah, dito. Makaabot sa tumo dito dong. Uy, uy, sa kuan lungon sa diya dito. Ah, ato mo dito. Ah, ayo na so dito, layo na kayo. Okay. Ya, ano kaya? At sa unahan ra. Soroy.